Yung zip. Wow, scrambled and The scrambled sunny side up. what's next? Say sunod. The buwedness Buwed. is Buwed and the taro root. yes. Yes. Ang taro root. Ooh, I like that. Yum yum yum, yum yum yum. Hi guys. Alright. Mga unta ninyo. Hapit na tayo mga igmahumana si Lablab kutaw sa iyang sikwate. Ato tas gawas mga unta niya sa gawas guys para lovely ma-feel niya. Ha? Init kayo sa gawas. Oh, init na daw guys gawas daw eh. So, aray na lang daw eh. Maitom niya si Lablab. Di ko ganahan na ba maitom si Lablab? Alright. So, count na time. Hi guys. Good morning. We're back. Muna yung sudan na to rin. Sa itong sudan lab. Natay. Pusit. Pusit. Hayod kayo. Ah, hindi maklaro guys. Sorry kimo. Nami, taro root, Itlog. itlog, and baboy gabi. Baboy paggabi. Oh. Chikwate. Ayun. Kanang lab tunga lang. Tunga. Tunga dyan ang rice guys. Doon na lang yung rice. Sayop among pag-istamit. Gamit mandiki ang kaon eh. Ang huwi buwad. Iwaso na naman mong ikaon. Kanina lang nahibilin guys. Weng weng weng. Kanina lang nahibilin. Tarurot na lang. What? What doon na yun mo? And we will be back. Suroy-suroy na ta. Natangtang na ako guys. It's now or never. There's no turning back. Laom-laom juga na siya guys. Laom-laom juga na. Anong wa nagig ko guys? Wa nagig ko inalgin. So, saan tayo mong buhaton ron lab? Ha? Saan tayo mong buhaton? Kupo na ang nalgin. Kanya, tauran og? Yan ani. Kanina ato ipuli. Mm-mm. Mana nato ipuli. Hi guys. Morning dagway karon. So ako ning sintipiron pa dong diri. Hi guys. So manamig kaon, manamig hapsay sa tent. Naras lablab. Nagwa pa na human sa mukuan siyahang nalgen. Ako man naman ko. So this time i-tour to mo sa among nasulo na campsite. So basically guys, kani siya kana mo na ang Osmeña Peak. Kana siya. Kana kanida ay oh kana siya mo na siya ang Osmeña Peak. So kita mo na ni mga daghan kayong mga tao. So wa dyan ay hubas-hubas diha. Ang diri ra campsite na to ang nahubas. Kami na nabili ni Lablab. At tanaw na wa na gilain. Kami na lang. So mo niya mo ang second day.
Basically, so hopefully tagaan na tag stars karong gabi na para maka-set up tami siyang fairy lights. Suga-suga o yun mo nagamit kayo gabi. So diri unta mi mag-camp nila love. Yan, naunahan man mi ato gabi. Namti mga lovely people sa diri nag-camp. Daghan kay sila. Sin mga 40 sila ka book. Nag-camp. Nindot ni diri. Ang ending, manang payag. Tara, kanang itom mo na. Kami mo anang 10. So layo kami. Awa guys, nindot kayong view. Kung diri pa mi nag-camp ni Lablab, mao ta niya mong view gyud. Higa buntag. Share lang na ako. Diba? Relaxing kayo. Whew. Yang Atbang guys, kanang isla na sa Atbang kay ang Negros na. So, later magluto tag spaghetti do nga tayo ninyo mga on. Share gyapon na mo kung sa kalami ang spaghetti. A few moments later. Di ko ganahan. Masok-sok ko sa ilok di, hindi ko muuok. Ilok di. Makuha ko fake camera. Hello mga boys, mga girls. Welcome sa mong channel. Ay, nako day. Nindot kayo mong date rin day sa Osmeña Peak. Kaya ano, kami rajud ha. Sa mga 2 days, mi diri 2 nights. Kaduhan na morong gabi Nami kayo mong dinner gahapon. Ay, gabi nagsamgyup salmi. Nami kayo mong pagkaon-kaon. Ito breakfast na Filipino. Nami turorot. Nag-itlog. Itlog. Napadyo si Kwati, nawa na kurot. Na mga baby, nanaog na. Pag-amping mo. Bibi. Linggi. Ang lingi si Bibi. Uy, feelers. Uy, di man ikaw. So karon guys, ang buhaton, magluto may karon tadtaon, spaghetti. Hay, kay mo yung paborito ni Lablab. Nya, lipay mo, magtanaw mo diri. Ari mo apas mo diri minyo tabay mig kaon spaghetti. Wala tayo sudlan nun sa spaghetti. Kabalaka day, butang na sa agbot limpyo ra na. Nya day, kumusta yung adlaw yung weekend? Lingaw mo. Comment down below. Hindi na di gawin ani ko. Ay, ano may kayo magkatabian ta. Ako Joshua gid mo store may kapag kahilumon. Mauwas kamera. Mag-vlogger pa ka? Mauwa ka sa kamera? Magbabaga tagnaw uy. Ikaw kay contribute diha katawar gyud. Ay naku day. Karon namis gawas kay init king ten mura mig sud sa oven. Paggawas na mo na ning tarpaulin, mura mig buwad. Butang sisin. Init kayo. Nagsunbaiting, awa. Nagbukid baiting nami. Nawa, puti yapon, nasta akong ilok. Yeah. Yahang, ipon na lay puti. Hilasun ba? I'm just stating the fact. A fact. Sorry po, mga bata. Wrong spelling lang pag-pronounce. Hi, Day. Wanay manaka? Kami na si Musaka. Uy, kapoy na kayo. Mighuwat ninyo. Wadi, hubas-hubas mga tao diri. Masa kayo mahubas, uy? Katong pikas bungtod na sad, uy. Luwi kayong bungtod dito. So, hopefully, no, nalinga mo ani na kuan na segment. Yun, ani na ba ko perme? Kaya nga no, kung katong Joshua usa, mo storya, wa jud. Magkanga nga, di pa jud mahuman ang storya. Karon gipaspas na kong pagstorya kung ba karon akong utok way sud pero ang ba puro bunganga. Ngayon kay ka lang. Unsa? So ganahan kay nani hugmaon mo na gayon ani? Dawat ka pong kunimo sige nani ko. Ha? Ay, pagkabagunang. Kay ba ko nga no, kay ba mo nga di akong dawat kay tungod aning dagwaya.
Sag mausap pa ko, pero kaning dagway at di mausap. Agay. Wani uya. Wani uya na. Kabagan na, aning mic ka. Uy, mic ra ka ha? Mic ra ka. Gipalit ka na mo. Kami tag-iyan mo. We own you. We own. Kaya day ha, kay tarungon dito ni. Murag seryoso na dyan kayo. Manapog na gid ang mic. Hangol kay siya. Shop, kisik dito. So guys, so atong ba... Uy, standby guys. Among nami buhato na next video. Mag-challenge may 3 AM. 3 AM challenge kay may ungo jud diri no. So amo lang dili ang unsa man gyud. Ang buhato na 3 AM challenge kinsa tong dili mo kaging sa katugnaw. No? So, padugayay mi, siguro. So, good luck sa mga sipon, magdagan-dagan. Sa sipon nun, dyan mi sa tugnaw. Oh my god, nabalik ko sa dati, bro. Katuloy kuwang. Motoy kuwang ya. Alright ha. Next time magluto sa kong spaghetti na. Ra! Sige na, pag ano na. So, karon kay magluto na mi sa mo ang spaghetti sauce para sa dinner na mo. Sayo kami guys, Sayo kami guys, no? Sayo kami magluto para dili mi magbuta-buta gabi. Lisod na. Na may suga, pero mas nindot ng hayag magluto. Bitaw. Ito naman rasa. Time check, it's Super early. still 3:17. Oh, 3 na guys, sakto ra gyud mahuman. 3:17. Wa kami sudan nan so mag-transfer. Transfer pa ko container. No, gamay ra kay among gikuan. Gamay ra kay among lutuan. Right. Mana among first batch na sauce. So, daghan pa man ang nabilin. So nami second batch. Na second batch nga sauce. Kaya di masulod sa amo ang Cook gamay. set na gamay. Humble na kalero. Yes. Kilaw ako. Ako may mo judge. Gay, butang iog ka ng kuan. Kanang hotdog. May pa eh. Kami. Of course. Next batch na dali. So, there guys. Human na ang amo ang batch. Second batch. So, kuan na lang nila vlog. And naramong cheese. Quick melt na cheese. Amo na siya ibutang sa pasta later. Di ba lablab? Yes. So, nanang pasta. Hapit na may mahuman. Kauman mga unday. So. Okay, mingaw-mingaw na. Mingaw na ang kuan. Ang peak. Tumaga pa Gamay ikaw. na lang. Ay, So hapon na, hapit na gabi. oh, good. Alright guys. Alright, dara among spaghetti a la bukid. Yes, manya. Mas minya pick bukid na spaghetti. Yes. Scripted na siya representation. Ang na dito na, ang lami yung kanon na dito eh. Mo, good. Sauce. Mo na among Italian dinner. Oh yeah. For tonight. Italiana spaghetti ilami. So, mga una ta. Yay! Sabot kay unya rami mga un. Pictorial sa. Sa pictorial, ano kayong plan, lako ka, ano. Ba na ang pictorial, eh. Lamig siya guys, yung sauce kay meaty good siya ba? Meaty. Napa dyan cheese na, legit na cheese. Nag-anan mo, wala na eh. Mura gid siya ka ng sa Jollibee. Yum, yum, yum. So, put dun sa nina mo. And we'll be back. Di ko kaabot.